Hi guys! Mga tagsaging guys! Mga? Saka? At kong saging. Ilak ka na. Ilaw ko. Gusto mo ko. Ilak ka. 100 naman eh. Sige na, yun nga. Kulang. So muna siya guys, namili siya og saging nga hinog-hinog pero hilaw. Itudluan ako siya kung unsay mga dapat buhaton mo siya akong gipagawas para ma-practice siya ba kung unsay dapat kaya. Kung siya kabalo siya mga dapat buhatonon gud. Wala pa siya idea sa life. So gitudluan sa nako. So nagigunitan niya ginagkatong na ilo-ilo gamay. Oh, tanawa ra gud murag buot. Huwag ka balon sa buhaton niya sa kinabuhi niya ba? Oh, masalapit ka na siya. Get kayong bata, 109 daw tayo kong 9. Bata, pilang kilo? Tag 25. Mga boss na nagbayad na siya na karon sa iyang saging nga gipalit na 109 pesos o gitagaan ako siya kwarta ka 109. Wala na ko siya gitagaag 110 kay kupito niya ang piso. Nagtipid ta karon guys, no, nagtipid ta. Naginamos dito? Wala, pag ginamos. May tagay kong gis, tapos petag sili, may sili. Balit sili. Allah, galing na. Oh, tanawa kapag bangga na, di mo nakakabalo dai. Pero na, mahulog ko dito. Oh. Ayo kupita ha. So nakabayad na siya na o ginamos. Pila tanan? 20. Wala gikupit na niya, bisa dili 20. Gis, tapos nag-gis ang sili. Nitress. So, let's go guys! Mga tagsaging! Mapatay paniod to. Saging na to natin paniod to ani. Bye. Ilong akong saging. Pila ka bukong gidong gihot mo kasi pay wala. Yorot. Gihot mo? Kaya dili mo tuntanan. Dili, ikaw maghurot tanan. Sa the purpose nimo. Sa the purpose nimo. Ha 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 ha. Hindi na natutong tingaw guys, kaya natulog si Troy. Kaya magmaoy na to. Ano mo ba na yung kamot? Oh, makalawin. Ikaw, nagmigas eh. Lima ka burok. Di ba mapili na si Troy? Mapili na kahit saan. Kali, sudan na namin. Papo lang gamos kay Pino. O gamay ra na. Namay, sud na lang dali ako dito. Kusugin ko na yun. Ano, napinay ko, bibutan. Ilaan niyo si Troy, Ron? Ha? Wala ko ito, kaya naman bako nakasasya din. Wala ko kung sa Troy. Wala, ay duyan. Pwede mo tulong ito. Wala init ang dito ba? Init dito. Sulod sa kong ilong ang sili. Nakagutom na. Hi guys! Mga tagsaging guys! Lata na. Mga. Mukhaan ka ba magsaging?